Pabiling luwas sa African Swine Fever kung ASF ang Sugbo o kinatibuk ang Kabisayan. Ang Department of Agriculture dunay hangyo sa mga LGUs aron mahiusa ilang mga palisiya kontra sa ASF sa gimando sab sa national government. Ang report ni Nico Serino. Kini ang updated nga zoning map sa Pilipinas base sa mga natala nga kaso sa African Swine Fever kon ASF. Ang mga red nga lugar ang dunay positibong kaso sa ASF. Ang pink nga lugar ang tupad niini nga mga dapit nga giilang buffer zone. Yellow ang surveillance zone. Makita ang mayoriya nga bahin sa nasod nga naka-green nga maoy safe zone o ASF free. Matod sa Department of Agriculture, lakip ini ang Sugbo, tibuok Visayas ug dakong parte sa Mindanao. Dito sa Carmen. False alarm to siya. Kay nagtuo sila nga katong puntik-puntik, pintik-pintik sa skin atong 2-month-old nga baktin. Nagtuo sila og symptom to og ASF. Pero gi-check na to nila dinhi sa atong laboratories dinhi negative gyud. Hangyo karon sa DA official sa mga local government units, hanayon ang ilang mga palisiya kontra sa ASF nga mahitakdo sa national government. Free trade sa mga dapit nga libre pa sa sakit ang ilang giawhag. Usa sa gihimug-atan ni diputado, pananglit dinhi sa Sugbo ug Central Visayas, luwas ra gihapon nga moangkat og baboy, buhi o processed products gikan sa Mindanao sa mga dapit nga parte pa sa ASF free zone. Trading within and among the areas in the Visayas and a bigger part of Mindanao should also be allowed. Dili pwede nga i-block or i-lockdown or i-ban na nato. Provided dunay kumpletong papeles. Dinhi sa Sugbo, kung ang kaugalingong supply lang ang basihan ug di mo angkat gikan sa lugar, giingong maigo kini og balig 3 ka buwan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.